Hey! Orang batang laaga no? May gani kini uli na. Richard! Oh, mo sinaw kayo. Anong karon ba magadi magagikan? Kana kay kabit-bit og bulag ka balibol jud na. Volleyball. Puro ra duang na sa mununa. Pila na kanya italigsik. Ang bugas ba mo may? Tayo na na taligsik ka pa. Ayo ka lukog taligsik kay mawara bitaw na iniguan. Ano sa ba nga pinilusop ko minon? Ako hipuson daron. Siya lagi oy. Wapi siya ay. Guys! Ala, ay sorry ba wala ko tuyo ba. Sorry. Bukbokon di ka, nyo ngayon kong sorry. Easy ni Moy. May tag na uho ka. Balik ka lang nagbuwan kay what? What? Sus, Ginoo. Pakantos na tao tagtama na ning kalibutan ning tao. Nagbuba nag-goal kay Wayaman. Kita nag-goal kay Nayamang. Hinugo kayo. Hinugo? Ikaw ra ba na nag-antos nga laba pa ba nag-antos? Musugot ang gali pero dagang yaw. Kita mo ka mo istorya ba oy. Ikaw naliguan na. Naging bataan sa tukro mo daw ko. Uy, amahan yung taon nga gusto masakita ng anak. Di ako lang diyabe. Bataan, di man liwat ay. Di man liwat sa pang brain kukuha. Kita. One eternity later. Sa man yung babae nga mura mag-iki. Saan itong anak na honggo ako? Matingin. Agis, halos! Ka! Naga na ya? Uy, kagitong mo, kabubag naman po ka. Uy, sa mga... Nabahala doon ka kung saan man taong ka. Uy, magtawa sa mong kinabuhi ka. Ako, hubog. Hindi ko hubog ay. Bakit sus ko sa bangan? Hindi ka hubog. Hindi, naus mo ito magaling ka tira. Hindi ko hubog. Parang ka. Uy, nagpwet ganyan ko pagwapa para sa imo sa maghubog-hubog lang ka. Kaya ba babod ka nga? Nagubog-hubog ko para gwapa po ka sa kumpanan. Sa ako na nung dauntan na noon nga parang po na si Muha. Tawang ka. Uy, ay, ga. Wala ba kay panty ka? Yay! Migay! Wala kay panty ka! Ay, kabala ka kay palit na daw niya. Ay, ampat na mabunaha ka. Uy, makalabad ka sa ulo! Muna kali ko na mantig, abi na ko ready na ka. Ambot mo yung pakaga. Grabe ako kagayo. Wadyo ka na usap. Kaya luura na gyapon mo. Ay, kabala ka, kamangon ti ka niya. Bitaw, asa mo si Landoran murag. Amo ko kita. Nagsusuot ako. Ay, da, ambot mo ka ay. Si Lando may kamanga to ato kaduyan-duyan. Maba ka? Sige ka, ako na atos. Lando, kaya kita tayo magdende. Sige ka, ako na para sa Lando nga ka. Murag, nalipong-lipong ko, pero ako nakabog. LOL! Wagi ko nakabog eh. Bakang gyapon ko? Isa naman eh. Yung tuba di mo tayo makahubog, makalipong naman eh. Hoy, Lando! Pa! Maghubog ka pa? Hubog! Ako hubog? Di ko hubog daw nga. LOL! Wala sa dira kaya kayo sugon mo. Dali. Ari sa gurug ko pa. Suguo na butan niya mo. Magkuha ko na yung magana. Antay ka na mo rin, ha? Makuya ayo mo. 2 hours later. Mating yung bata, huwag maginisunod na ha? Ang mga kabatanunan sa una, lahi rin sa pagkakaroon. Sa una kung imututukan mo, ikay, mandahin ka mo barog. Ngakaroon, sus, kung imututukan, di ba? Tutukan mo ka. Kaya nga, tago rin mga anak ay, huwag sinisunod na ha? Ilan bata ha? Matinga pa man ka anak nga. Liwag biyan na ni mo. Naliwag, hinuna na nga. Tanaw ko ng ilong oh. Ilong magandaan, huwag gina, naliwag ako. Nagkataga nga to.
Pagkay na may ba po na nga mahanaw ay hindi mo anak na imong nahala akong tawgon. Uy, ganda! Oh, saan na? Tawagtan kasi imong amahan dong inoon sa gahian magkutok. Ay, mo kami patuo sa imong amahan baka kay baka nahubog to. Ah, wa magayod siya magpatuo nga giingnan nato. Ay sige hubog-hubog. Ay, matingam magani mong amahan ng tondo nga maayo man dyan na mahubog-hubog. Hubog panty, hubog brief, bisag unsa hubuon na. Anahala, huwatang imong amahan mo imong apas ana bahala ka. Nakaw! Wa jud ko nahadlo ni Papay. Hala to siya. Uy, ka palihog, ikaw na rin apas sa tagaan. Sus, kinalimutan yun kayo ni mga sus, labad kayo sa ulo. Ikaw na rin adtokin na, dahil yun kayo din. Sus, yun pa ulion. Mo ba? Mag-ayo gani bata ba magkuha ko bunal be? Lando, Oh, pa usahan pa. ikaw mata ka ba? Mobile lang ba na kung gihuan pag ko nimo ako mo doon nimo? Kung mo tawag nimo, bet? Ikaw bata ka? Bata ka ba? Ha? Ikaw Ay bakit magduyang ka? Wala ka de. Ha? Wala ka de. Muli ka? Ayaw lagi na apa kay. Asa di ka wala? Muli lagi kita. Iya. Udah may sugo na nimo pa. Ano tayo umutog ba? Wala na ko. Ay di, mag-chat na tayo. Yak! Nice play guys. Sige, yaw. Sige, agay! Sige, yaw. Agay! Kumatakan, sakit kayo! Wala mga pare ko, tinod. Ano yung nagining usamod? Nasama. Nasama do? Kira, kamera. Laga, nag-uwan ka! Nag-uwan mga pare ko. Imbes magtiwas, make shot! Ano ka rin? Muli ka? Ngayon di makabato. Ayaw na putla kay kuya na wala. Ayaw ba? Ayaw na putla. Sige ka muli. Ayaw ba ng putla kay kuya no? Ayaw lagi na putla pa kay. Masa di ka muli? Yo, what's up mga paragay? So yun mga paragay, first natin shoutout sa mga wala kakita sa mga live interview. Shoutout po sa mga nakakita sa TV na mo no. Shout out din po namo kay wami kita. Shoutout din po na mo. Kami wapan mo kita mga paragay kay kuan ka na cable mga to niya wala po nga itong channel baway pa sila tester na kita. So yan, una na ito yung shoutout sa mga members sa atong channel para di man load. Shoutout ni Ma'am Lelebet, Gwen Consiho og ni Kilay Queen. Shoutout sa ilods ug kanang pahalag ug subscribe ani nila mga pare kaya. Ug si Glenn Kate Diary ni Boss Henry TV ug ni Sander Vlogger. Ato ni super chatters mga pare koy. Ug si Inday Clive. Shoutout sa iyo ma'am. Ayun ang isunod na to yung shoutout mga pare koy kanini ang si RG Stuluga. PSA na siya mga pare koy sa kuan kanang Sinso sa Antique ba. Og shoutout po sa akong langging diha nga nasa Antique. Jenny Domingo to be mentioned niya. Og ni Ma'am Binis Pinaso, ni Angeline Petilla, Cheryl Inson og ni Inday Jodeline nga napad sa Antique. So yun, og shoutout ni Baby Princess Mia. Ikaw George. Usually shoutout din ni Danica Inson, ni Matmat Inson, ni Marvin Inson og ni Agaw sa Ronaldin Saraga ani ngatong. Sana all agaw. Ay ako, shoutouts ko sa The 3 Hours Spam dahil gagawin ako na siya pakisubscribe sa YouTube channel. Shoutouts ni Claire Hakuba, ayun, Jumare Agsaw, Arcelo Bergusa, taga Ilaran Bohol, Jay Camiguel Casido. Og shoutouts sa mga nguyaw dito. Bams Gamolo. Og shoutout din po ni Ma'am Rachel Mag-abo. Siya nga pohon makahatag na daw siya. So pohon maghuwat lang ite. Maghuwat lang mi. Mudawat ra mig bisag kon sa ite basta kinagkasing-kasing lang. Kinasingkas. Kana sa di shoutout ko ni sir. Shoutout ni Chami og kani. Kita ni Angelica Wades from Tubigon Bohol. Wow, Tubigon. Ay ako, shoutout Benji Kit de la Cruz, taga diri na. Og kani day kanang Lumantod family. Og shoutout ni Lia Rica. Shoutout din ni Sir Mark Rigi de Larminti Abilia. Siya ang ni Mrs. Oka para interview kita mi sa kan kana Jamie Regional TV Live. Daghang salamat sir kay napansin jud mi ninyo. Og lastly mga pregay, Aribel Tinestines. Finish na lang.
Ay last na lang dyan mga parikoy. Zian Carlo, shout out. Sige, lang siya, kinapa mi. Og ni Marlene M. Antoniano. Ito din sa Federal Best Family. Federal Beast Family. Og ni Sam. Kuya Ruel Haum. Sa kinakusgan na mo, kinagapuhan niya kagawad dito sa Alegria si Ruel Howe. Og sa din, og papa rin mo din shout out si kagawad sa Bante. Og likan po ni Nel Almer Paredes. Og belated Shout out mo, sir. happy birthday sa iyang anak atong Lunes. Shout out sa tanang kagawa dito sa Alegria. Og sunod na lang kay taas na kani mga parikoy. So daghang salamat sa suporta mga parikoy. Wala mi kung wala mo. Wala mi sa mong posisyon karon kung wala mga parikoy. Salamat kayo sa mga suporta. Kung wala mi, wala sad mo. Wala may tanawon. Wala ako. Sa pala kung subscribe sa ilang channel mga parikoy. Kintoy TV. Kintoy TV, Richard Dalag TV. Hapit na nimi po ma 1k subscriber nya kani monetize na. So yun. Salamat tayo mga kayelok ko. Sila namin sa TV. Sila namin. Ginoo. Nanami sa TV. So yun mga parikoy, so wala kakita sa mo sa TV. Amo lang to i-share sa page. I-upload to nila sa YouTube. So yun mga parikoy. Bye-bye. Kay taas na kayo. Bye.